So, pamaagi sa pag-implement, sa pag-evaluate sa akong gi-discuss ganina ante. Intervention. Gipaygayon nako sa health teaching session sulod sa 15 ka minutes gamit ang visual aids, storytelling ug aktibong discussion. Gisundan kini og demonstrasyon kung unsaon pagpalimpyo sa drainage o paglikay sa tubig nga nagtapo. So, mao kini ang monitoring timeline. So, atong day 1 natong gibuhat ante is pagkahuman sa health teaching. Nakita nga andam ang pamilya maminaw, naka-identify sila sa og mga problema sa ilang drainage o basura. Gisugdan nila ang simple clean up. So, ang pag-follow up nako ante ang day 3, ang basura nagtapok sa likod sa balay kay gilimpyuhan na. Itabunan ang mga suludlan sa tubig, ang mga bata aktibo sa pagpanlimpyo. Ang day 6 to 7, ano akong second follow-up. Isugdan ang weekly schedule sa clean-up. Ang amahan nagtabon na og PVC sa kanal aron malikayan ang tubig nga magtapok. Naanay sign nga miyembro kada adlaw para mag-monitor sa palibot. So, akong pag-evaluate ni Mantil Mao ang pinaagi sa oral questioning. Nasabtan na nila ang mga sakit nga makuha gikan sa hugaw nga palibot, dengue, diarrhea, leptospirosis. Mao ni ang demonstrasyon. Actual nilang gipakita ang mga segregate sa basura o gi-explain kung ano nga importante kini. Obserbasyon. Ang palibot sa balay na nimaho ug limpyo, wala na stagnant water, wala na basura nga open. Ang verbal commitment ang tibuok pamilya mipasalig nga ipadayon ang ilang routine ug mutudlo usab sa ilang silingan. Intervention dili lang epektibo sa unang adlaw apan nagpadayon sulod sa kapin usa ka semana. Ang pamilya nagtuman sa ilang commitment, nagpakita og aktibong partisipasyon ug nag-una sa pagmaintenar sa kalimpyo sa ilang balay. Girekomenda nga ipadayon ang monthly check-up o monitoring. Mahimo usab nga encourage ang pamilya nga mahimong peer educator sa silingan. So, ang tinaraba kay na-learn sa akong mga gipangtudlo ninyo. So, salamat ante sa pagpaminaw. Sa sunod na po. Sinabi. Okay, mana na ante, narapong,